RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilapin na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Dagualang ko ninyo sa pangan nga Marisa, 19 anyos, taga Compostela, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong inahan nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Aron inyong hisabtan, akong sugdo ni atong nag-edad pa ko 15 anyos. Ingon ini ang mga panghitabo. Naon sa manos, mama? Nagsige makilak. Ako duolon. Ma? Ngano deka? Day, anak, gibiyaan na ta ni Papa ni mo. Ha? Nga naman? Nailang babae si Papa ni mo, nak. Ma? Kaon na. Pila ka adlaw na kang way kaon. Sige na kaguna-hunas pagbiyang papa na to. Marisa, ingon sa dili pa na ako madawat ang pagbiya ni Papa ni mo na to. Dawato na lang gud nato, ma, nagbiyaan na tang papa. Ay na lang pagsige kaguol. Masakit to niya ka. Magunsa naman lang unya mi. Mga gagmay pa ba ng uban ako mga igsuon. Anak. Unya, kumusta man si Mama Ate? Mikao na? Kaluis kinuodong. Mikaon na. Maayo yun noon, Ate. Mag-usa kasi mana na good nga dili mo kaunog taon sa Mama. Karon lang gani, oh. Usa na good ng oras sa. Mag-alas 2 na sa hapon. Nakaroon pa na ikaw sa Mama. Maulaki. May nalanggani kay naminaw sa kong tambag. Nga dawaton na lang niyang pagbiya ni Papa nato. Ate,
Nga nang nagsige magkaghikap sa imong suso. Nak, nakabantay ko ba? Doon na may mga bugon ang akong suso. Wala. Nga naman na, ma. Sa tinuod lang, nak. Dugay naman kung nakabantay ini. Gamay pa man ni sa una. Pero karon naganaman naman siya kadako. Nagtuo magud ko nga mawaran eh. Unsa? Kung mo na, ma, ipatanaw ta nagdoktor. Pero nak, wa man in taon tay kwarta. Mangayo lang ko tagtabang ni Lolo. Marisa. Dok, unsay resulta sa biopsy ni Mama? Breast cancer ang sakit sa imong inahan. Stage 2. Unsa? Dugay na din kitadasa kung inahan ang iyang gipati, nga adunay pugon ang iyang suso. Misamot ang iyang kaguol sa dihang nasayod siya sa iyang sakit. Dako po ang among pasalamat sa among apuhan nga mao'y misuporta sa mga panginahanglanon aron sa pagpaalim sa iyang sakit. Ug unya, Lo, salamat kay sa mong pagtabang ni Mama, ha? Haway sa payan, apo. Kini pong imo inahan ba? Wa sagid siya musulti na ako nga na di ay siya gipamati. Nausap naman ko na siya sa dihang naminyo namin. Mula ba maikog na namo ni Lula ni mo musulti kung sa iyang gipamati o baka problema o ba sa iyang bana? Ako ba, nagduda yun ko nga ang maong nga nasakit ang imong inahan tungod sa kagrabing kaguol sa pagbiya sa inyong amahan diyan ninyo nga way puangon. Bitaw, Lo. Huwag yun maluis, Papa na mo, eh. Upat di aming managsuon. Unya, gagmay pang ako mga manghod. Mahilalang gani, apo, kay nahalinan mi og yuta o nasab mi mga paabangan. Bahong kami lang ang misuporta sa pagpalit sa mga tambal o pagpakimo sa inyong inahan. Busa ayaw kay ikaw sa pagpangayo og tabang namo. Kay okay ra gyud kaayo kami nga duha ni Lula nimo. Salamat, Lo. Manunsa ka? Sakit kayo ang akong lawas. Nga murag apil ang akong kabukogan kasakit, anak. Naman na, ma. Unsa, Dok? Bone cancer? Naapa man ni siya gipamati nga breast cancer, Dok. Posible nga mikatap ang iyang original cancer cells o mi-develop into another cancer. Unsa?
na kay minimo, ma. Nagigda na lang kag kanunay. Ug midaot na kag maayo. Sakit kay sa among dugan nga magpaminaw nimo nga mag-ago tungod sa grabing kasakit. Ug wala kay tarong-tuog magabi. Arisa, anak, imong gipangang suga. Wa man, ma. Gano di ay. Ngit-ngit manggod ang akong pananaw. Ingon sa banod kaayo nga akong mga kamot ug tiil. Usa ba? Di ko ginawa. Ma! Ay, kung pag-ingon anak, ma! Ma? Ma! Awa na magliyok si mama! Ma! Ma! Gisuwayan pa na muugta ang among inahan sa ospital, apan gideklarar na sa doktor nga dead on arrival. Namatay gyud ang among inahan tungod siyang duha ka cancer nga gipamati. Wa pa gani maayong unang cancer sa iyang suso, na napilaeng nadugang sa iyang bukog. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nagsigi og kaguol ang among inahan tungod sa pagbiya sa among amahan. Wa na siya tarong katug ug kaon. Grabe ang stress nga iyang nasinati. Mao ba ni hinungdan sa pagsugod siyang cancer? O nakuha niya gikan siyang mga kaliwat? Ikaduhang pangutana, breast cancer ang unang sakit sa among inahan ug nataptan kini og lain na sab nga cancer nga mao ang bone cancer. Posible pa di ay nga mo-develop og lain nga cancer ang original cancer cells sa usa ka tawo? Ikatulong pangutana, katong mga bugon nga mitubo sa suso sa among inahan, posible ba nga dili unta to makanseros kung nadali pa ni namo og da sa doktor? Posible ba sab nga mataptan mi og cancer nga iyang mga anak? Ikaupat og katapusang pangutana, namatay gyud ang among inahan tungod sa duha ka cancer nga iyang gihambin. Nawa ang pananaw ug namanhod ang mga kamot, ingon man ang iyang mga tiil sa wa pa kini mamatay. Say na ba kadto nga mamatay na siya? Mawa ba di ang pananaw sa usa ka tawo o na pa kini mamatay? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Marisa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anay na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related yung mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran rin karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O riba sa mong batan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga if you want to be the best kuno, you have to do the things other people aren't willing to do. So, magpailaw mo ka sa trabaho. Di kasi lang kag mandar-mandar niya, ikaw di ka trabaho. So, leadership by example, no? So, mao na nga trabaho kita kay mao man trabaho tao kay tabangan sa Ginoo. Alright. So, ang atong matatampo karanawa si Marisa, 19 years old, taga Compostela, Cebu. Compostela, Cebu. Basta mga taga Compostela kung kaila. Of course, si Mayor Richie Wagas. Mayor, bisita niyo ko sa mga pickleball na. Mga Wagas family. Mga Paradyang family. Diya sa Kabadyangan. Mga kabatingan, silingan diya, no? Nalinda, Kuni, mga Arnold, Mostar Manol, guwapo kaya po Carol. Sige ba ko gana diya sa Compostela kay bisita ko ni Brad Pipi Paradyang.
Mga na ako atubangan rin, mga taga Cebu nga ni sila. Dugay na nila kugikon, ako lang ni basahon ko sa. Taga Cebu nga, poblasyon Cebu nga. Musta naman kinabuhi dahil sa Cebu nga. Si Bidon de la Cruz, Juliet Isabelo, Ken Tinebro, Anali Nera Cañada, Lisa Torres, Yanex Torres, Uncas Gascon, Eduardo Torres, Lolita Torres, o Jason Minyosa. O ang akong suki diya sa Kaang, diya sa Abugon, Sibunga, musta naman ni si Tiban Kaang Bulante. Si Mistroto James Laputan, Nilog Narding. Akong suki sa Bukod Diyos. Musta na akong suki sa Bukod Diyos, ha? Si Ruel o si Monique o Denisa. Diya sa Bagakay, Butungan, sa may Sibunga. May kumpalit niya. Salamat kay Ruel, ha? Ang Monique nga, tagaan ko niyo mo, buy one take 10 plus 1. O sa mga Balansag family, gikan siya ni Marijori Javier, Mernalyn Salinas, Charina Agueri, Jessamar Albarando, Rudel Carpintero, Lynette Alodina, sa mga sa mga sisters nila sa Lindugan, no? Mga okay ng mga ang atong mga sisters da, Mama Mary, no? Si Frater Marty, Frater Joseph, Sister Marie Paipa, o Sister Elizabeth. Nagikan kini ni Marijori Javier diya sa Sibunga. Okay? O kining uban, sunod na naman po ning uban, no? Kay mahurot na ang atong oras. So going back to sender si Marisa, punto medikal ang problema ni Marisa. May itong kini sa iyang mama ba to? Namatay ito yung mama tungkol sa breast problem. Unang pangutana ni Marisa, nagsigiw kaguol ang akong inahan tungkol sa pagbiya sa among amahan. Wala na siya tarong kaon ug tulog. Grabe ang stress nga iyang sinati. Mao ba ni hinungdan sa pagsugod sa iyang cancer o nakuha niya gikan sa iyang mga kaliwat? So, kining balikon ako ang cause sa cancer sa big question mark that there are some risk factors o kining mga mag-uulta, muluwid atong immune system o matarget tanan yung mga problema, ha, no? Pero moingon tang kaliwat, sometimes it runs in the family but doesn't always mean nga kung kay na cancer nga parente, mahimo po kang cancer patient, no? Careful lang ta sa atong activities of daily living, atong diet, mag-exercise, o magampo. Nga, dili ta masakit og cancer. Kay, sa pagkakaroon mo, magini, inunta, problema gini sa kuaning cancer lagi. Kay, na mga tambal, maingunta, ang tambal sa cancer, pareha pong tambal sa schizophrenia, sa mong pag-practice sa psychiatry, doesn't always means cure. At ang tambal can just give an alibyo sa suffering sa sakit nga tao. So kung malguol ka, very emotional ka, lower ang atong immune system, more prone ta mo develop not only cancer but some other medical and psychological problems. Ikaduhang pangutana, breast cancer ang unang sakit sa among inahan ug nataptan kini og lain na sab nga cancer nga mao ang bone cancer. Posible ba diay nga mo develop og lain nga cancer ang original cancer cells sa usa ka tawo? Yes. Gitawag na namo sa mong pagtunog metastasis o nilamay na. So originally nasa breast. Unya kung wala mahatagan og saktong pagtagadayon na operahan o na chemo o na radiotherapy, posible na siya nga mo metastasize. Mo na medical term ana. Metastasize meaning mo lamay na ngadto sa laing parte sa lawas sa pasyente nga usan niya na ang bones nga mao'y maapektuhan. So posible nga mao na ang nahitabo sa imong mama. Ug lisod na gyud kayo ang intervention kung nakametastasis na kay multi-organ kuan namang dysfunction na ang mahitabo. Dili lang usa kundi halos tanan ng mga vital organs sa lawas sa tao naapektuhan. Sunod nga pangutana, katong mga bugon nga nitubo sa suso sa akong inahan,
posible ba nga dili unta to makanseros kung nadali panig namo og dala sa doktor? Posible ba sab nga matapdan mi og kanser nga iyang mga anak? Katong bugon magsugod na siya benign, no? Mo na nga akong kasugyot sa mga babae, especially kining mga naay mga family history or na history of trauma or infection, nga mag self-examination mo sa inyong breast kung wala ba'y bukol diha. Kung naamang gani, mahimo ba og inyong kuhaan og a sample through the aid of the doctor for biopsy. Kay magsugod pa man siya benign, di man nidayon mo dahimong kanseros. So kung ma-biopsy unya moingon nga benign ang result ipakuha, ang less ang tsansa nga mo develop, mo deteriorate into malignancy or cancerous. Pitungod sa mga pangutana, posible ba mong matapdan? Hindi sa kumakayon nga immune na mo ani, exempted naman ani, anybody can have this kind of problem. In fact, member of our family died because of breast cancer. No? Dili ko maulaw musulti ninyo. Akong younger sister, akong manghod, namatay tungod sa breast cancer. So, kung nani katindi nga problema. Kung naay mga bugon diha, ipabiopsy. So, there are 3 stages sa kinabuhi sa tao, sa babae especially, na magkausab ang hormonal level. Pag minark, meaning pagkadalaga na, mausab ang estrogen progesterone level. Pagbuntis, o pag menopause. Karon sa mga menopause ang babae, late 40s and early 50s with the main age of 52 years old. So, kaya mga aware mo ni Ana, ha? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Namatay gyud ang among inahan tungod sa duha ka cancer nga iyang gihambin ang sa breast o sa bones nito. Nawala ang pananaw o na manhod ang mga kamot o mga tiil sa among inahan sa wala pa kini namatay. Say na ba kadto nga mamatay na siya? Mawala ba di ay ang pananaw sa usa ka tawo nga mamatay kung mamatay na kini? Siyempre, mawala. Mo stop ang tanan nga mga functioning, no? The last kuno nga mawala ang brain. So, muna nga mawala, no? So, muwan na pananaw din na ang mga 5 senses nato mawagtang na kay mamatay naman. So, mao na ako ika-istorya ni Mama Marisa. O, why exempted na to? Including Dr. ni Obra na Atty. Eileen Batan. Kitang tanan mamatay. Why dili mamatay na to? O dili ta kay baw kanusa, unsa nga pamaagi, o kuhaon na ta sa Ginoo. Dili lang ta magdungan. Alright? So, nakasabot ka sa kung explicar ni Mama Marisa dahil sa Compostela of regards to mga wagas o mga Paradyang family. Dula niya tag pickleball dia, Mayor Richie. Ana niya ko nimo. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, again, Dr. Rene Obra at your service. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye.